Hindi. Sininot yung intro. Ha? Shout! Kung makita ninyo, gubot pa kayo mong balay. Para, wala pa na rin starong. Wala, dagang magipang trabaho. Bago pa migbalhin dere, tapos ginaayo pa mong balay. Karong adlaw, manuro ito sa... Mang! Mang! Kasi itong kuhan gani, itong pangalan sa adtuan ako? Datal Salvan, Hot Spring. Datal Salvan? Hot Spring, 30 pesos ang kuhan. Wala akong magasto dito. Entrance, 30 pesos. Krudo lang eh. Dala, baon ka eh. Pagkaon. Motor mo. Ban ka? Ay, dili na ako ni gamiton. Dili na ako ni gamiton. Kanya akong gamiton. Adto ta sa Hot Spring. Let's go! Dirang man, Hot Spring. Kene? Dirang sulod ang motor no. Dili ka saka. Bilin Andre. Duralight lang malakas.
Mingaw, magkayo. Walang tao diri. Ambot lang kung maubaning ang kuan hot spring nga akong ginapangita kay wala po kabalo kay first time na ko ni makaadto diri. Kaon sa ta. Wala may hot spring diri oy. Sig dili na mao akong naadtuan. Sa naman ay oy, sagsaag naman ta ni. Init ang tubig basig dito sa unahan ng hot spring. Nope. Nope. Init ang tubig. Lami, murag tubig. Wow! Mao ni akong ginapangita. Uy, tao diri. Woo! Ninduta diri oy. Ako lang pag sa exclusive para na ako. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep. Ligo ta, ligo ta. Forever the one you call. Let's free fall. Let's free fall. Let's free fall. Bago mauman ang video, pwede pa-like and subscribe with the notification bell. Today I am going to make a new video, so please whatever. Para ma-update ka sa akong mga bagong video na upload. Salamat! Bye-bye! Ayo! Ay, tubig!